Sa atong unang pagbasa, murag final part na ni sa Book of Genesis, gihisgutan dinhi nga human nakasala ang tao, daghan ang mga dili kayo nindot nga ug tawgon nato murag tunglo nga gihatag ang Ginoo kanila. Una, gipapahawa sila gikan sa paraiso kadtong Eden o gibutang na sila sa yuta diin adto ra sad sila mamatay, mobalik ka sa yuta. Niya ang babae, giingnan sa Ginoo, "Kung manganak ka, sakit na kaayo ang imong pagpanganak." Imbis wa unta to'y sakit, sakit na. Niya mag-away na sila ug ang bitin, ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin, mag-away hangtod sa katapusas kalibutan. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin ug paakon sa bitin ang tikod sa babae. Away na gyud. Niya ang bana, si Adan, imbis manguha ra to siya mga pagkaon, di na siya magtanom, maghago na siya maayo. Niya pamatyon pa gyud sa mga sampinit ang iyang mga itanom, so iya gyung haguan. Sige siya hago, pero musangko ra siya sa kamatayon. Luoy, no? Adi mong luoy. Luoy kayo. Mao to'y mga bunga sa sala. Ana. Lingi ako no imong tupad. Ing na mudawat ka nga padung ra gyud ka sa yuta. Silot na sa Ginoo. Oh, silot. Muna bisag unsaon natog paningkamot, ay gyud kalimot nga naningkamot ka kunuhay aron mabuhi, pero di jud ka kaikyas. Mabuhi ra kag kadiyot, mamatay ra gyud ka. Ana mo na siya nindot hunahon. Silot na tungod sa sala. Ug mao na hinungdan nga si Jesus, ang ikaduhang persona sa Ginoo, nagpakatao. Ngano man? Bawo mo ngano? Ha, siya wa mo kibaw. Ing kadaghan mo kay nag-answer, Pader. Oo, pero ang usa ka answer gid ana, for God so loved the world. Gihigugma magid sa Ginoo ang iyang gibuhat. Wa man gibuhat sa Ginoo nga wa niya higugmaa. Sige, lingi ana imong tupad, ikaduhang lingi. Ing nabisag padung ka siyuta, gihigugma kas Ginoo. Giing na. Bisag padung ra tagid ngadto sa abog, gihigugma tas Ginoo. Niya kay gihigugma man ta niya, iyang gihatag ang kinabuhi pagbalik. Kay didto manggod sa Garden of Eden, tua didto'y kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi. Nya ang mukaon kadtong bunga, di na ka mamatay. Mao tong niingon ang Ginoo, ato na ra ba ni, ako na ra bang giproklamar nga mamatay na ni sila? Hala, hinginli na din kay mukaon niya na atong bunga sa kahoy sa kinabuhi, di na sad hinuna mamatay. Nya mga buangon na ra ba na? So doon na niya yung mga tao nga buangon nga di na mamatay, pasabot maliwat sa yawa. Ana, kay ang yawa di man mamatay ug ang mga anghel sa yawa. Lisod kayo ang tao di na mamatay. Nya buangon. Sus, may papatyo na. Di ba ka na makita kag taong buangon ka, may ratag matay kay mo ana man kano. Unsa man ang kinabuhi nimo karon? Unsa man? Pulos gyud buotan ang tao nga naa kaila nimo? No, dili no. Labi na ginagkuyog nimo diha sa imong balay karon. No. Klaro na mga naong ninyo. Gaagwanta na lang na kadaghanan. Ang mga Ang mga ginikanan kasige na nag-ingon, "Sus, di palangit anak ay kalami yung patyon." O, inana ba? Di palang uwaw ay kaya nagyong buwagan ning banahan eh. Mga istoryang ingon ana ba? Nana ba na? Ang mga asawa, maingon anas bana, nya ang bana sad sige sa nagsulti. Terus di palang gyud tungod sa mga bata, biyaan ko ning panuway. Eh. Ngana. Nay daghang na nagmahay, ilhan na nimo kay nagsimba na kusmod og naong, inigsood ba? Simbahan, kusmod ang naong, nya inigawas ana, unsa man? Kusmod lang yapon. Mao nang mga tawhana ang kuyog ug yawa. Pero ang Ginoo, tungod kay nahigugma man nato, naghimo siya laing paagi. Siya, magbuhat kog laing paagi aron mabuhi gyapon ang tao dinhi sa yuta hasta sad sa kinabuhing dayon. Pero kining paagiha gitawag na ni siya optional. Optional ba? Mao nang pag-abot niya dinhi sa kalibutan, miagi si Kristo sa kamatayon. Nya iya dayong gihimuan og pagkabanhaw. Mao na siya. So di na ta mukaon og kahoy. Unsa man? Mukaon na ta og gilansang sa kahoy. Kinsa man na? Husga. Sanahan na rin ito. Si Kristo, kani dining Eukaristiya, mukaon na ta. Unya, nagproklamar po siya nga siya ang pulong nga nahimong tao. Ang pulong nga way sinugdan og way katapusan og pinaagi kaniya nahimo ang tanan, walay nahimo nga dili pinaagi niya, karon nahimo ng pagkaon. Oh, karon depende na na kung mukaon ka Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mangandoy gyung mukaon sa Ginoo kada adlaw? Taas ang kamot. So ang wa mo isa nagsige kaog demonyo. Kay ang yawa naghimo man sad siya iyang pulong, naghimo sad siya iyang pagkaon. Unsa may pulong sa yawa? Pananglitan ha, pananglitan ingon ang yawa, likay ginang pagantos. Muna dunay divorce, dunay abortion, dunay mga pills, dunay mga pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, mga inana. Kay paglikay man nas pagantos, mga facelift, inana, naapanan ka na mga supplement kuno para mawa imong sakit, ana. Mo na pulong sa yawa. Unsa may pulong ni Kristo? Pasana ang imong cross hangtod sa kamatayon, till death do us part. Karon magkasal ra ba ta karon og 35 ka mga nagpuyo-puyo na ba, mga impiernohonon. Nya karon malangit na na sila, 35 ka couples, may lang makatunga to tanan ug wa to mga matay gahapon. Makatunga to sila, musaad to sila sa kasakit og sa kalipay, ana, till death do us part. Mao masad kamo na may pipila ninyo dinhi, hapit-hapit man kamong tanan, isaad man sad mo ana, no? Na nya kumusta man ron, till death do us part pa or kanus aman ka mamatay? Oh, hinaot pa unta till death do us part. Mao na depende na ron kung unsay atong sundon. Nya kining pulong sa yawa padung nis impierno, kining pulong sa Ginoo padung nis langit. Uy, ang mga tao kasagaran nagsigi magsunod sa yawa. Mao na ang birhen, kay kontra man siya sa yawa, sila may mag-away. Ang mahal nga Birhen Maria, kinsa mao ang bag-ong Eva, nagpakita siya nato sa iyang mga apparitions. Lourdes 1858 sa to, Fatima, nus atong Fatima, nus ato nagpakita, wa mo kibaw, wa sa ko kibaw. Murag 1917 o niya Guadalupe, no? Eh, sige siya pakita. Nga naman, Aron ta tudluan sa Mahal nga Birhen nga sundon ang iyang anak. Nya unsaon pagsunod ang iyang anak? Ampo sa Santos nga Rosario. Kanang pag-ampo gyud mo nang naay moduol nako mga magtiayon, "Pader, lisod na kaya mong kinabuhi nako pag-ampo sa Rosaryo. Di madag Rosaryo, Pader, wa na mi bugas nako." Ampo la sa Rosaryo, ampo lang gyud. Awa di ba madugay di na kaganahan mo kaon, oh, di na may kaganahan mo bangon, kaon pa ba? At least duol ka sa Ginoo samtang magampo. Mo na ang gibuhat sa Birhen ngadto ni Bernadette, Rosario, Rosario gyud. Nga ingon siya, ingnag yung mga tao nga pabiyaon sa mga sala, biya gyud sa sala ay pagsig pangita ng pagkaon, kay kanang pagkaon gud nga pan sama ana mga pagkaon nato kada adlaw, mupatay ra man na nato. Na pila ka buok na nga matay tungod anang baboy. Lami ba yan na litson? Nara ba taro ipanghatag nga litson sa Kaslonon? Salamat des mga nagdonate ha. Naatay mga amot na pa ba kay mo abot rong laing litson? Mga lima na na atong litson kun madayon o mga botoron na lima o naay mapuno, maayo sad kay makakaon sa mig apil diri. Uy, kanang litson lami kay nakanon, pero perting mo patay ana, no? Nga ato sa silang tagaan og 5 kilo packed rice nga ganador. Ambot nana ba ka to? Nana ba? Ana ko, no? Oh, di ato sila pakanon. Kana ba yang rice, perti ba yan na mo diabetes? So magpares ang kolesterol o diabetes, putol imong tiil, burot pang imong kasing-kasing, patay. So ayaw kayo anak ka kabalaka. Unsa may itong kabalakan? Ang sala. Biyaig yung sala. Mo na unsaon pagbiya sa sala? Magsige tag sunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo mo itong sundon. Mo na diri sa atong ebanghelyo, ang nagsunod kaniya 3 na kaadlaw gasunod niya, wa nay pagkaon. Simple ra kayo. Gipakaon ni Kristo pinaagi lang sa 7 ka buok pan o pipila ka mga isda. 4,000 ka tawo gipakaon niya. Murag gisulti ni Kristo ba, "Kung mukuyog lang mo nako, kung magsige lang gyud mong paminaw sa akong pulong, kanang pagkaon, kanang kwarta, kanang mga material needs ninyo, di gina problema." Miling niya imong tupad. Ing na problema karog kwarta. Ngay, matan ka, no? Inana kay problema ros kwarta. Naagi wa mulingi eh. Kana dagko ginag problema sa kwarta. Oy, karon ang kalibutan problema sa kwarta. Kita sa diri na sa tay tukoronon nga kumbinto. Na, pila pa niya itong halin. Sus, gamaya pa. Nanatay halin 2,128 ka slots sa atong SBF DAG. Pakpak yapon. Pila pa man ni kuwang ani? 73,872 ka slots pa kuwang. Wa jud ko na problema ani. Nga naman, tungod kay salig ko sa Ginoo nga mao ra gyud mohatag pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong nanimba og naminaw aning atong misa. No. Mao na kamong naminaw, kamong nanimba, kung di mo manghatag aning di mo mamalit og slot, ang mahitabo padung gid mo siyuta. Padung sad mo sa impierno. Kay kana man ang yawa tiguhong ayaw palit, hasol ba dan sige palit. Pero kung maminaw mo sa Ginoo, magsige ginaingon, "Ginoo, pagtigom aron ka makapalit og slot." 500 ra na. Dali ra kay nang tigomon. Ay nalag inom og soft drinks mga 5 ka adlaw nya, ayaw pag snacks mga 5 ka adlaw ana, kapalit na ka og slot, di ba? Nya na sa uban moingnon tikas Ginoo, "Ayaw na lang pagsakay anang motor mga 1 ka buwan, lakaw lang." Nga ang imong matigom katong imong plitis motor kanang habal-habal, ipalit og slack. Moagi siguro moingon tingali ang Ginoo kung maminaw lang gyud ka pulong sa Ginoo, moingon tingali, ayaw na pagsiginom anang beer ng Red Horse, kanang kulapo, ay na pagsigig sigarilyo, ay na pagsigig patad anang swertres, kanang tanan nimong gigasto diha ipalit na lang nag slots. No, niyag maminaw ka ana, himsog pa imong lawas, nawa pang imong bisyo, nakahatag pa kag parte para sa Ginoo. Pasabot nasuod ka sa Ginoo. Ayaw na lang mo pamahaw og panihapon, paniudto na lay kan-a. Nga inig pamahaw, pagrosaryo, ig panihapon, pagrosaryo. Nawa, dangtag usa ka buwan, slim na kay ka. Oh, di ba? Wa na imong mga bilbil, di na manakit imong tuhod, mawa na imong arthritis, imong diabetes, mawa na. Nya puno pa kas grasya. Nya kanang budget nimo sa pamahaw og panihapon ipalit nag slack. Unsa man? Sakto dili? Tanawa, di ba, ini kahumagtukod na itong building, daghan kay ni slim. Daghan kay nakabiya sa bisyo. Daghan kayong di na manigarilyo, di na mag-inom, di na gani magsigig sugal. Kung maminaw lang og diha dapita nabuntog nato ang bitin na ayo ang atong sakit nga espirituhanon. Ah, nindot kay na. Sige, manindog na ta mga buutan.